Okay, 1, 2, 3. Go. Go. Iya. We are walking 601 yan bars. Yeah, guys. Nandito na naman kami, guys. Oh, okay, guys. Sa itaas ng bahay dito sa Farmhouse. Galupis Farmhouse. Pupunta na kami sa bundok ngayon. Sa tuktok. Sa tuktok ng bundok. Tuktok. Di nami karon sa juta sang ante. Di na madaot. Di sila nagalampas. Bars. Naglungag. Kay di man kay ko ilang luto kay ilang gikuhaan gi snacks. Kay gutom man pud sila loy kaadyo bugat ang mga saging pagpangarsa. Dagko ang saging no? Mao nga di siya. Gadugag dong agay hatid na mato ibabaw mo uban ko. Mura ko. Bitaw guys, di lagi naglungag pahagaton panig mahuman og luto. Ay motungas ato si ibabaw. Motungas ra pud may atong bakilid. Hi guys, maadto na mi sa ibabaw. Wala dadon na to. Mari sa mi ante. Ansa nang imong hapin sa imong ulong? Hala mo ugad dinay among hapin sa una mga ahoy. Tinaad bitaw lang. Naluk do na. Ana? Okay, 1, 2, 3. Go. Go. Iya. We are walking 601 yan bars. Tala paingan namin sa ibabaw. Nakaagi na po mi anis kasagingan ng ante. Kasagingan ni Ante Margalupi. Nangudlot na. Ante, nangudlot na kimong saging. Guys. Hi guys, matungas sa may ibabaw. O karon naluto na. Ang dinangag na lang yan bars, di agilukdog hapin nagunas. Salong yan bars. Naglugdog kaldero gihapin nagunas. Gay natras. Ani may agi nang laktid mi ani gikan si. Ibabora sa farmhouse ang ante. Agi jang sa kajuta. Naratoy kasagingan gihapon. Unsa overlooking. Di ana mes bungtod. Hallelujah. Di nangaon Kain na. Kain na. Isa. Hindi gikapoy. May pinirito. Isbog na luto pikas ko. Ang maluwag. Harap ang buto ko. Parang kaklaro juga ajog tugas. Pagindulman, kinaklaruhan. Pati dagat. Mati. Nura ko pinaulbo da. Grabe lupad yo. Long mo juga ni long kanapugan agal diro. Mulupad ra man ta to. Ibuiluag siya para dali ra. Ning deket ning pormaha. Ning aksyon na pangantad. Dilis dah. Dilis, pilih. Oke. Sasawan dayon. Teka na Alam niya asusawan oy. Dili. Sasawan. Kani mo nindot. Nangipiknik sa overlooking. Nangipiknik sa bungtod.
yun. Dua. Ako man sa minum ka po. Iuhawin tawag iring. Neng. Dali ko natin. Isang namaak manggug ka. Kadun ni Noel. Yan kadun. Namaak manggug ni gipakabag tiil. Nga unsa man tayo wala mo hubag. Di mo lang ipakan lang ito eh. Giuhaw ang iring. Salamat in taon ka na tubig dali naluwas ang kauhaw. Kaya lang siya kanihat. Ang sige pa kalong. Si Jabo raman. Sabaw. Naman ko na maak na kay. Wala na maak. Dada nagbalik. Ayo. Para ni na. Dadon na nila kuno. Natamakan na to. Dadon ko na along. Pakisan jang lubot. Oo, Pakisan ko na jang salikod niya. isang miro. Injong sing? Pero? Kanang tiger ag porma ning Buwag. Ya sila sa landong di nanilong. Di nanilong sa landong overlooking ka jud dari. Tahan pag ireng giuhaw. Hintay ning pahuway kay gikapoy. Dapat si wawag na matulog kahoy sugnod libre oh. Tugas na wag. Wow, lami sina isugnod no. Isugnod sa balbakuha ko no. Rabing daghanang kahoy oh. Arang ka overlooking ari guys. Guys, gikan namin si babaw. Kuan ay mga baka dari. Kuan na ning tugbeng ag mga baka. Guriti. Uli namin ato sa farmhouse ang auntie kay dahil dapang wawag. Mato may sa gindulman kay mapalit ni.